Bawat sa kalimutan, kalimutan tanawan kung pala'y itsura niya mihon siya. Matutang kahit bituha kaya kaimod siya sa iyang nakita. Sa unong kadaw tanang muka iyang gibuhat sa ika tungad daw ibala niya para kita muday ganiya. Ang mensahe na iyong nadugan sukat ba sa sinugdanan na wala pang tanan, gihigugma sa Diyos nagkalimutan. Tungulini ihatag niya yan kung anak sugang mutuon. Dili niya pag-alaglagon kung dili magkabato o kinabuhin ngayon. La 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 la. Yan naghimo ang Ginoong Diyos, tanaman nito sa init niya gibutang yang tao sa pagatiman dito sa tanaman. Ang kasagaran sa tao na ibalo, kasangat-sanas na kasala ang tao, ang ayang pangasama sa taas ang Diyos may pagkanaw ni Kristo. Sumala sa sulatan tanang butang hinuluan nagisado itang tanang iyang ipasaylo. Ang mensahe na iyong nadugan sukat ba sa sinugdanan na wala pang tanan, gihigugma sa Diyos nagkalimutan. Tungulini ihatag niya iyang kung anak ugang tutuon. Dili niya pag-alaglagon kung dili magkabato o kinabuhin ngayon. La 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 la. Kay si Jesus hanulang mabalik iyang pagkakuhaon, tanan iyang pinitin iyang pag-ausapon. Ang lawas ug langit nun ang damang galing mo kay dito kita pagaguton. Ang mensahe na iyong nadugan sukat ba sa sinugdanan na wala pang tanan, gigugma sa Diyos ang kalibutan. Tumini ihatag niya
Iya mo nga anak kay sisu sa dulang balik iyang pag-awahon. Tanan niya pinili iyang pagkakusabot ang lawas ug langiton. Ang damang kaung galingon kay dito kita pag-abuton ug ang buton. Dili niya pag-alaglagon kung dili magkabato o kinabuhi ug ang buton. Dili niya pag-alaglagon kung dili magkabato o kinabuhi tayo.